mga adlaw na lang, Valentine's Day na. Kumusta naman ang presyo sa mga buwak o aduna baka igong supply? Sa Iranta, pinaagi ni ining report. Usa sa tumuranan og buwak ang Freedom Park sa Dakbayan sa Sugbo apan mingaw pa dihang among gibisita kaganinang buntag. Matod sa mga flower vendors nga posibleng mudagsa ang mga mamalitay sa bisperas ug adlaw sa kasing-kasing. Apan karon pa lang medyo taas na ang presyo sa mga buwak nga gikan pa sa kabukiran sa Dakbayan ug doon na usay mga imported. Ang usa ka dosinang rosas 150 pesos ngadto na sa 450 pesos ang presyo depende sa gitas-on o gimove-on sa stock sa buwak. Ang aster 150 pesos ang bundle na usay mga sunflower, orchids ug ubang mga buwak. Matod sa mga vendors nga nihit ang supply ug taas usab daan ang presyo didto sa ilahang komprahanan. Busa mas momahal pa kini ini ka Valentine's Day. Hit yun ang buwak, sir. Kay ang katong nananom sa una, wala na kayo nakatanom karon tungod sa kanang wa sila kakuan ba sa medisina ana. Ano sa mga bouquet of flowers nga nagkandidad og 1,000 hangtod na sa mas taas nga presyo depende sa gidak-on. Samtang gipadayag sa mga tindera nga gawa sa mahal nga presyo, mas gipalabi sa mga tao ang pagpalit og pagkaon kaysa mga buwak, ilabi na nining panahon sa pandemic. Mag-usap-usap man sir, magdepende sa customer. Usay mahal, maghatag sa mig barato kay way na malit. Kauban si Marlon Melgaso, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.